Ay! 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 Oh, sa isboy. Ah. Sa may tuyo ano mo isboy? Ay! Grabe naman niya ako sakitan! Pagtahala mo sana isboy kay batay kwarta. Mahal kay pa hospital oy. Pagtahala mo sana. Gusto naman ng tanak ko mamatay, tay! Manlibaso boy. Ayaw pag patay-patay ha kay ikarabi ato mo siyang anak. Manlibaso. Sampaon ka eh. Gusto naman gyud ko mamatay, tay! Gusto magantos! Ayaw pag una-una. Maghuwat sa hukom. Di ka mag-una-una ka. Ya pag maghuwat ka kung sa hukom mo ha. Di kay takal kay istorya di ha. Yo! Ah, Nice, pre. oh na. May kada mong amigo is boy. Alian, tabaan na ni. Good, pre. Oh, sige, habuanan niya kay gusto mo lang matay ang tunada ko. Hala, uwi na eh. Kasi madaanan yung hagyo, hanggang ara. Hindi ko makakaya, boy. Hindi ko mamatay. Ako, hindi si gantos. Hindi na, pre. Usawin lang ito. Usawin ito ng mga lahat na ito. Ay, hindi ko matulas. Lahat, boy. Hindi na ako kaya. Agad ka, pre. Hap ka, ano eh? At yan na ba eh? Ako na kayo, boy. Hindi na makaya. Sige, bay. Ingat to lang, bay, ha? Sige, boy. Sige, boy. Ano, bay? Bay, pagpuntahan, ha? Boy, salamat sa pagpapakayo, boy. Oh, asa mo daw? Una na namin, tay. Ah, sige, salamat yung pag-anhi ha. Yung saon mo ning kanahan. Ay nga, ganahan mo kung siya mamatay. Agmantahan na is boy. Kay, paminaw tambang si mong mga amigo. Saon lang wala ka. Daghang nang naghigugmas imo. Kampong nung kamatay ka. Ayo! Pipigre. Na, may tao. Sa, oh, ikaw na yung dahigat. Nota ko i-ingatan. Oh, so, dire. Dinar ka? Oo. Sige, so, diha ha? Yung anay mo. Amigo, diha. Ton kung nasa matay ay. Kamusta lang guys, boy? Dadali ka pa sa lubong. Naaray ka diha, igat. O lagi, nagul mo ko si Hoy. Nakabalita ko sa silingan, dugan na ako nakalagtinga. Kibawid kang, dugan ako na imog si imo. Pareho, igat. Anyara ito mag-iskutan, abi. Pinapakos kamatayan. Bugay na nga niko, para malimbasog ka. Idadagiti ka pa sa lubong. Sige, igat ha. Salamat ha. Salamat sa imong pagpakabana. Diba, biya ka ibuki ko si mo. Ma'am, ginana na akong pagpakabana. Salamat, igat ha. Anyara na nato isgutan. O sige ha, mga na ko isboy. Sige, igat. Salamat ha. Sige ha, pagpakaayo ara. Oh, sige. Pidri, mga na ko ha. Oh, sige, dahigat. Salamat ha. O sige. Sige. Boy! Si Boy! Tay. May pagpangasaw na ni Mons Inday Igat. Eh, sige kang sakit-sakit. Mati, managnaon tayo, oy. Maugan eh. Medyo na si Inday Igat. Eh, magsigim kang sakit-sakit. Ano rin tay? Wala akong pangasawan sa igat. Muna din akong sakit. Hindi, oy. Kaya, kung gusto man ka, pangasawan na ako sa igat. Kaya kung og magminyo mong igat, mas ganahan pa kang mamatay kaysa makiguban siya ha. Ganahan ka kang mamatay. Ala sige, minyo is igat, haron mamatay na ka. Kaysa sige kag ampo dahang mamatay na ka. Ala sige, minyo is igat. Haron mamatay na ka ha. Shout out mga Kalangboys! Shout out kang DJ Max Vlog, Idol! Buhay Mandaragat, Tito Jack Official, AP Sambaga, Joker PH, Bunny TV, Mimski
Memes Kia Muda, Boy Lawas, 4TV Vlog, Sarapay Vlog, Buhay Mandaragat, Kuya Ed, Ronald Farmboy, Remark Suson, and Ma'am Gypsy Rose, Bulimar 69, Mimi Lapirda Farm, special shout out, Tita Bats, and Julmian's official mix vlog, Idol, and Dudong. Shoutout tayo sa akong uyab nila ng gwapa, huwag sa akong pamilya. Shoutout tayo sa akong pamilya, huwag sa akong uyab. Pagkitaon nun pa. Shoutout pa tayo ko kang Eric Carbonell. Dirota ha. Shoutout pa ko sa mga subscriber ha.